Sulod Central Elementary School. Karon nag-iskot ko sa bayan sa akong pamilya. Kini akong gidrawing. Akong pamilya. Si Papa, si Mama, si Ate, si Kuya, at ako, at akong nangkod na kamatoy pa. Ang panimalay, puno, sa kalipay, sa tanang butang, permi magtinabangay. Si Ate, maghugas sa pinggan. Si Kuya Marco, nagbantay sa tindahan. Ako, magtabang ko sa paglimpyo. Si Mama at si Papa, nagkugi kayo para sa mua. Palangga kayo may nila. Ang akong pamilya, mao ang akong inspirasyon, ang kalipay, mao nga magkubi ko sa pagtuon kanunay. Dili ikabaylo sa dulang porta ang akong pinalanggang pamilya. Daghan salamat sa inyong pagpaminaw.